Kini ang Atraka Balita 943. Usa ka 21 anyos nga lalaki ang nasikop kini sa mga personahe sa Provincial Highway Patrol Group sa niagi nga adlaw Nobyembre 6 ning tuiga. Sa paghinabi sa lokal nga tigbalita kauban ng Atraka Balita 943 News Team kang pulisa Major Saturnino Sidigo Jr. kabahin sa duha ka motorsiklo kinsa nakarnap sa niaging bulan sa Hulyo nga kini na blatter sa PNP Valencia. Sumala pa ni pulis sa Major Sidigo nga na-recover kini ang duha ka motorsiklo nga Suzuki Raider o 150 o kaning XRM. Sumala pa ni Major Sidigo nga ang suspect ni baligya kini sa motorsiklo nga XRM valor 4,000 ka pesos apan ang gibaligyaan ang dali usab kining mitaho sa Provincial Highway Patrol Group. Sir, una-una sa tanak ko yung mga ikatahuran sa atong mga kaigsunan diri sa Negros Oriental. So sama sa imong pangutana sir, kini kalambigitan sa usa ka panghitabo na kung asa di kani nagasugod sa usa ka motorsiklo na dito sa may barangay Apulong, Valencia na nawala, and then na-recover nato, na-abandon. Pero kani siya ay naatay suspect dayon kaning suspect na naani siya gi-deal na usa ka XRM kung asa ang kaning iyang gibaligyaan voluntarily gi-surrender na sa ato dahil sa atong pag-imbestiga nasuta nato na ang gakuhaan ning XRM nawala ni siya katong July 28 diha lang gyapon sa may Valencia. Dayon ang kaning si Mr. Clinton mo ni siya suspect og sa ato pong pagkawala sa usa ka Suzuki na na-recover sad nato. Adua tapos na ay usa ka Suzuki na gi-turn over dito pud sa Valencia Police Station. Sir, aduna siya kauban sa karon di sa namo ibutyag. Pero kaning kani siya na sampanan nato ni kasong Republic Act 10883 Anti-Carnapping Law kaning usa sad ato sang pailan. Kini ang Atraka Balita 943. Ang na-recover nila nga motorsiklo nga Suzuki og XRM ang puro na kini gipang chap-chap. Sumala pa ni pulis sa Major Sidigo nga kini gi-turn over nila sa buhatan sa HPG. Dugang pa ni Major Sidigo nga ilang na-recover ang duha ka motorsiklo nga XRM Suzuki ang ila pa kining gi-hold sa ilang buhatan og dili sa ni ibalik sa iya tungod kay gamiton makinila isip ebidensya batok sa ilang gipasakaan og kaso nga karnaping nga si Clint kinsa anaa na karon sa kustodiya sa Highway Patrol Group. Actually sir, kani sir ang XRM ilan ng itong pagbaligya paghatod na diri nahimong matawag na itong chop-chop na kay dili naman sa tibok na motorcycle. At the same time sir, kaning iyang engine kuha na siya, deface na o erase na siya. So unsaon man na sir nga pag kuan na tagiya na kay sayo ta nga uli na nagamito saon man na pagmakit sa NTO in kaso sa may mahimo nato ana. Kani siya sir, apply ni siya nato ay pa-undergo nato og macro-etching sa Philippine National Police Crime Laboratory. Dayon kung aduna may problema sa iyang concept, mag-request na ta sa iyang restoration. Okay na sir, dili pa na siya dadaling mauli dayon sa tagiya. Ang mao nga na process na ninyo. Kana siya sir, subject for evidence na siya, so ang court ang mag-decide na sa. So far sir, abo pa nang giimbestigahan, pero sa series sa pagkawala na naka-recover ta, na itudlogod siya na naasay kalambigitan. Ang kaning usang XRM nung July dahil katong usa within this month lang. Okay, sabi kasi taho ani tagiya sa nganong nakarnap wala sila nakapangula o sa may report ani sir nga karnap. Kaning XRM sir naa sa sulod sa iyang compound, pero kaning usang raider so bala sa akong giingon before nakita na nag-iya og mga motorsiklo na nakapark kun dili safety na lugar kinahanglan god magnaatay extrang lock kay susama sa among investigation kaning tagiya ang raider na iya lang gibili na unlock o gula po'y katawan. Kini ang Atraka Balita 943. Si pulis Major
Saturnino Sinigo, ang head sa Provincial Highway Patrol Group sa probinsya sa Negros Oriental, ang nahinabi kini sa Tigbalita. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.